Gipasidunggan ang kasundaluhan nga milangkob sa 4th Scout Ranger Battalion sa 8th Infantry Division sa Philippine Military sa Eastern Visayas. Subay kini sa ilang kalampusan nga makigkumbate batok sa mga rebelde sa Region 8. Human sa sunod-sunod nila nga mga encounter batok sa mga sakop sa Regional Guerrilla Unit. Mihatod kini sa pagkamatay sa 5 ka mga giilang rebelde ug ang pagkasakmit sa mga high-powered firearm, mga long firearms ug daghang mga bala. Matud sa militar, ang engkwentro mihatod sa kalinaw sa Bukirang Barangay ug sa silingang mga lugar. Giawhag ni Major General Adonis Ariel Orio sa 8th ID Commander ang mga sakop sa rebeldeng pundok nga mubalik na sa sabakan sa balaod kay tabangan sila sa kagamhanan nga magbag-o sa ilang kinabuhi. Gipasiligan usab sila nga abagan sa ilang panginabuhian. Gihatagan usab og Military Merit Medal ang kasundaluhan tungod sa ilang kaandam pagpanalipod sa Katilingban. Gihatag ang pasidungog ni atong Hulyo 3 sa Camp 1 Ponce sa Katarman, Northern Samar.